The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. So then, just as you receive Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. My son, do not forget my teaching, and let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. But be ye doers of the word, not hearers only, deceiving yourselves. And my people who are called by my name humble themselves, and pray and seek my face, and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, gikinahanglan nga kita mangandam sa tong kaugalingon, ingon nga mga magtotoo, gikinahanglan atong paggamit sa principle of 1 John 1:9, which is the rebound technique. Gikinahanglan nga kita magisusi itong kaugalingon. Kung naabatay gitinir nga mga sala ba sa hunahuna, sala ba sa dila, sala ba sa buhat. Kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios busa. Gikinahanglan nga atong admitihan, ato kining hinganlan, ato kining i-enumerate, cite, admit, acknowledge kining mga sala nga atong nabuhat. And 1 John 1:9 says, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O manimubuhata ka na, bisan kadtong nahikalimtan na nimo mga sala, i-appeal ka na sa pagpa sa Dios. Busa, karon andam ka na, pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, alang kanimo higala, nga wala pa'y kaluwasan, ikaw gipainomduman nga imong amguhan unta kanang mando sa Dios, awahag sa Dios kanimo. Tuoy si Ginoong Jesucristo ingon nga imong bugtong nga manluwas aron ikaw maluwas. 1 John 1:9 ato namang gihisgutan nga pasayloon kadtong mga magtutuo kung ilang hinganlan, ilang mga sala. Panalang kanimo, dili ka na mo'y isyo. Alang kanimo, higala nga dili pa luwas, ang isyo ang imong atubang, mao ang imong pagtuo lamang kang Kristo lamang. Faith alone in Christ alone. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Mga Buhat, Kapitulo 16, versikulo 31. Busa sa hilom, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Heavenly Father, we thank you for this new day. Salamat o Diyos nga imo kaming lugwayan pa sa mong kinabuhi, ti mailhan nga ikaw na pa'y planos matagusa ka namo. Dining adlaw o Diyos, ipatinaw, ipaklaro ka namo, pinagis paggahom sa Espiritu Santo ka namo. Pagtudlo ka namo sa Espiritu Santo nga the only mentor of believers. Siya lamang ang magtutudlo sa kamatuoran. Salamat ning tanan o Dios sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen.
Well, may adlaw kaninyong tanan mga suki, mga higala, mga kaigsuonan diha ni Kristo. Padayon kita sa paghiskot sa atong topic, the dynamic spiritual life of believers. Mapulukon, kulbahinam, nga espirituhanong kinabuhi sa mga magtotoo. Atong isugutan ang mga butang may kalabutan niini, ang mga pertinent doctrines nga sarang na tumagamit sa atong pagpadayo na sa atong Kristohanong pagkinabuhi. So, okay. Ato namang tuki kaniadtong miyaging higayon nga ato namang nibawan nga ang Biblia lamang ang unsa ang tinubdan nining tanan nga atong gipangisgutan. Walain, only the Bible. The only book mo lamang kining basahon nga makausab sa kinabuhi sa tao. Ang balaang kasulatan ra. Ang tanang mga basahon, mga secular nga mga basahon, igo lang sila mag-inform. Apan ang Biblia lamang can transform sa kinabuhi sa tao. Okay? Ang Biblia lamang mao ang ingnon ta difference maker. Kaya ang Biblia makes people good and makes people good people better. Nga himo pag yung mauswago ng usa ka taong mga tuon niini. Makes people good and making good people better. Nya ang mga pahina niya ng atong gitun-an nga Biblia pinagi sa grasya sa Dios nga dili kita takos nini. We don't deserve, we don't earn, nor do we work for. What mahimo? Kini mo nagasangkap ka na to, nagahantag ka na paglaom o kahulugan sa atong kinabuhi, hope and meaning alang sa tanan nga mo dangop niini alang sa ilang kaayuhan. Unsay gisulti ni David diha sa Salmo 19:7-11, ang mga synonym alang sa Biblia mao kini ang balaod sa Ginoo, balaod sa Dios, ang testimonyo sa Dios, ang iyang mga tugon, mga mando, okay? Ang iyang mga all mga butang nga may kalabutan sa iyang judgments, sa pang mga butang nga may kalabutan sa iyang kinabuhi. Now, there are 6 synonyms nga nagahulangway sa Biblia, not just as a book nga atong basahon, but to be obeyed. Kinahanglan atong sundon, okay? Tumanon ang iyang mga paghukom, statutes, iyang mga balaod, etc. Kini mao ni mga butang nga gikinahanglan natong tumanon, sundon. Ang gahisgot niining Salmo 19:7-11, si David maoy nagasuwat niini og naay mga adjectives nga gigamit niining 5 ka mga bersikulo 7-11, o kini mao ang hingpit, siguro, tukma, husto, kanang pure, huway sambog, kini malinis, og tinuod, og makatarunganon. Sa dihang si David nagsuwat nini mong mga bersikulo, buot gyud niya unta nga really wanted us never to take away from. Mga di na ito kinipapason. Buot niya nga atong makatunan unsa gyud ang mabuhat sa Biblia, sa balang kasulatan alang kanato. Okay? Okay. Mawala niya atong gipa labay lang nato naghisgot mahitungod unsa ka manungdanon ning atong gitun-an nga mao kini ang tinubdan ning atong mga pagtulunan nga atong gisgutan. Okay? So kining Biblia mao ni ang atong textbook alang kanatong mga magtotoo.
O di kinahanglan ang atong pagpadayon sa pagtuon niini. Ato namang gisgutan ang bahin sa kanang kaluwasan nga mao ni kanunay nato gyud ning pahinumdom kanato nga unsa di ay kamayungdanon sa kaluwasan nga atong nadawat gikan gud sa Dios mismo. O ato namang gihisgutan nga bahin sa doktrina sa kaluwasan nga ang buot sa Dios nga ang matag usa kanatong mga magtotoo should always be guided, nga kita giyahan mao ay maga hatag kanato og unsa pagpatin-aw nga ang kaluwasan grasya na inumdum ka ba ni Noah, ni Noe. Well, Noah is the English word, dapat ni Noe may binisaya, okay? Salvation is grace. Noah was preaching the gospel. Siya nagasangyaw sa mayong balita sa kaluwasan for 120 years. Na sa Genesis 6:3 sa libro sa Genesis, Kapitulo 6, versikulo 3. Nagsangyaw sa Noe. So, sa 120 katuig. O atol niya itong iyang panahon, ang mga katawhan negatibo yun sa pagpaminaw, pagdawat sa mensahe mayong balita sa kaluwasan. Negatibo. Sirado yun ang ilang pangunahuna. Close-minded. O gadtong arka nga iyang gitukod, nga gipatukod sa Diyos niya as per God's instruction, mao kadtoy hulagway ni Ginoong Hesukristo nga maong manluluwas. Si Ginoong Hesukristo mao ang unsa? Pultahan, the door. Nga nag-ingon ang Juan 10:9, John 10:9, he who enters in through that door will be saved. Mao na nga maluwas ka itong musod, pinaagi niya ng maong pultahan. Ang usa ka di magtotoo, spiritually blind. Buta siya spiritualmente. Buta siya nga tao. Ang grabe pa yun nga, he is a spiritually dead person. Buhi siya physical. Apan spiritually, he is dead. Nakakita ka ba og kanang buta nga tao? Magkaap-kaap. Mao po na ihulagway sa usa ka tawo nga way kaluwasan, magkaap-kaap. Kay he is spiritually dead. Now, so si Ginoong Hesukristo sulti ngadtong mga buta ngadtong iyang panahon. Sa Lucas 18:42 nag-ingon si Ginoong Hesukristo, receive your sight. Your faith has healed you. Ang inyong pagtuo mo'y nakapaayo ninyo. So, now the Word of God says in John 3:36, di ba, kanunay na ito ning kutlo, he who believes in the Son, si Ginoong Hesukristo, has eternal life. Na siya kinabuhing walay katapusan. But he who does not believe the Son shall not see life. Dili magkitas kinabuhing walay katapusan. But the wrath of God abides on him. Ang kasuko sa Dios magapabilin diha kaniya. Ang kining kasuko diha dili ni sala. Ang description gid ang tinuod yung hulagway sa wrath of God, ang kapungot kasuko sa Dios, mao kini ang linaw sa kalayo. You see? Katong di mo tuo di ay sanak, dili maka panag-iyag kinabuhing walay katapusan, kundi ang kapungot sa Dios magpabilin diha kaniya. So, mo na nga ang Juan 3:3 o 3:7 nag-ingon, gawas ko ng tao magpakatao pag-usab, dili siya makakita sa ginharian sa Dios. Now, niyay usa ka interesting illustration bahin sa kaluwasan kini gihimo ni Ginoong Hesukristo. Ngadtong kaliwatan sa Exodo, the Exodus generation, ang mga katawhan sa Israel sa ilang paglakaw gikan sa Ehipto ngadto sa unsa, yuta sa saad, the promised land. Kadto sila, kadtong mga
piniling katawhan sa Dios, gipamaak ni sila sa mga bitin, mga has. So, naganto sila. O ang uban, himalatyo na. So, mo na si Moises, ang ilang leader, iyang giisa ang serpente made of brass. Okay? Made of brass. Natingga. Mo matingali ni Visayan. So, si Moises mingon, kung mutanaw lang ka mo niya ng serpente, maluwas mo. Maayo mo. Naanan sa Numbers 21:8. Tutuki lang, tanawa lang. Huwag ka mo maluwas. Mo to yung gingon. No na lang na. That was all that they needed to do. Just to look. Pagtanaw ra. It's true. Tinuod nga. Tinuod kini nga thousands of them did. Libuan kanila, may himo niya to, igulan silang tanaw, and they were saved. But there were also thousands, diha po yung mga libuan kanila, nga wa mo tutok, wa mo tanaw, wa mo tuo. Kaya sila una-una nga it was too simple or easy believism. See? Magdili na katuuhan mo ingon tong pila kalibuan ka mga kaliwatan nga Israelinhon, and that is the way mao kana mao punay karong panahon na some people may think about the gospel ni Ginoong Jesucristo. Mao punay ilang pagtuo. Mura magsayon ra kayo, hindi ko katuo na. You think about the cross and the resurrection and you say, mura mag-simple ra kayo. It cannot possibly be true. It's too easy. So, mo nang ilang itawag easy believism. You see, ang tao, wa na siya excuse. Man has no excuse. Tingali mo yun siya, I did not know God because nobody ever told me. Wa ko kaila sa Diyos. Kaya may patinaw ka na ko. Busa, I should not be sent to the lake of fire. Well, pabasahan ng tawhana kung siya moingon niya na pabasahan siya diha sa Roma Kapitulo 1, versikulo 18 ngadto sa 20. Ato rin kong basahon Abrihin mong Biblia. Roma 1, 18 ngadto sa 20. Atong basahon ng 18. The wrath of God is being revealed from heaven against all the godlessness and wickedness of men who suppress the truth by their wickedness. Versikulo 19. Since what may be known about God is plain to them, because God has made it plain to them. Claro, tinaw. Versikulo 20. For since the creation of the world, God's invisible qualities, His eternal power and divine nature, have been clearly seen, being understood from what has been made, so that men are without excuse. Underline that. Badli sige ng ubos niya, so that men are without excuse. You see, sa may binisaya o heathen, ayno na lang natong mga irihes. Okay? Now, heathens are heathens. Sa mga irihes, dili kay wa sila kailan sa Dios, wa sila magatuo nga ang Dios una ay Dios, not because they don't know that God exists. Ila lang yung isalikway, ila lang yung iwakli. Si dili nila dawaton. You see, ang usa ka atheist, okay, labi na din sa Amerika nakasamot kadagan ang mga atheista. Ano sa mga atheist? Kining pulong nga atheist, ibaw ka man spelling niya ini, gikan ni sa Griego nga pulong separate na og theos, atheos. Kana nagpasabot
na there is no God. Muna paghuban niya ng atheos, there is no God. Bakak ka na. It's a lie na there is no God. Ang agnostic po, lain po ng agnostic. E.g. N-O-S-T-I-C, agnostic, gikan na sa Grigo nga pulong nga gnosis. Namdam kasi gnosis? G-N-O-S-I-S. Kini agnostic, gikan sa Grigong pulong agnosis. Nga nagaingon, I don't know there is a God. Also a lie. Bakak po. You see? I don't know there is a God. Ang tinuod yun, actually, there is no such thing as atheist or agnostics. Wala. Ang Salmo 19:1 nagingon, the heavens declare the glory of God, and they, kini mga atheists o agnostics, cannot deny that. Dili sila makalimod niya na. Now, in fact, the existence of God, ang pagkanaay Diyos, mao kini ang tinubdan sa tibuok universo and everything in it, ang tanan nga naa diha. Busa, we can say that everybody has knowledge of God, right? Truthfully, ang usa ka tawo who denies the existence of God and thus rejects the gospel, iyang iwakli, iyang kanang balibaran, iyang isalikway ang maing balita sa kaluwasan, is actually making God a liar. Ilang gihimo ang Diyos nga bakakon sa kadakong pasipala. Besides, kini siya nga nagasalikway sa atong manunubos nga si Ginoong Hesukristo, buhat, nagahimo, nakasala siya sa ginganlag unpardonable sin. Basahan ang Mateo 12:31-32. Okay? Una kay binisaya diha nga Biblia, basahan na. Mateo 12:31-32. Mauna ang unpardonable sin, sala nga dili na mapasaylo. Kaya ang pagsalikway ni Ginoong Jesucristo ingon nga manluwas, mao kini ingnon ta sinilisog maladjustment to the justice of God. Wa matunong sa hustisya nga to sa Dios. Ang usa ka tawo nga mo salikway, mo wakli ni Ginoong Jesucristo is resisting God's will. Unsa na kanang supak, resisting God's will. Ang usa ka tawo who rejects Christ is his own worst enemy. Siya ang iyang kaugalingong kontra, iyang kaugalingon. Naghimo siyang kaugalingon nga iyang kinagrabihang kaaway. You see, ang mga dili magtotoo are eternal losers, right? Hangtod sa hangtod, mga pildiro na ni sila. Si Ginoong Jesucristo mismo nagaingon, it's better off for an unbeliever to have never been born. Iyan ang pulong, oy. Iyan ang gisulti nga ito ni Judas Iscariote. Iyan gisultihan ang iyang disipulo niya si Judas Iscariote. Ngay palang kagwa na lang matao. Mao na iyang gisulti. Mao po na isulti ng Ginoong Kristo nga tos tanan nga mga di magtotoo. Ug nasayod kita nga ang tanang mga pagsalikway sa kamaturan is arrogance, di ba? Pagka-arrogante, pagkamapahitason. The worst conceivable way to die, unsa man. You know? Unsay kinagrabihang matang sa pagkamatay. Hindi lang pagkamatay o kanser o disgrasya, unsa pa, sakit nga, kanang kalamay nga sakit. Dili kalamay. Nagkalamay ba? Grabe. Dili. The worst conceivable way to die is to die as an unbeliever. Ingon nga di magtuto. Ibaw kang ano? Tungod sa iyang dadangata na.
Sa iyang dangatan, kinagrabihan, kinapaitan, kinahadlukan. See, horrible ang iyang ending dito sa linaw sa kalayo. By the way, the only way to be saved, usara gyud nga paagi. Wa tay mahimo nini. Gikan ni sa pulong sa Dios. Ikaw maluwas lamang, pinaagi sa imong pagtuo lamang kang Kristo lamang. Unsa gisulti Ginoong Kristo diya sa Juan 14:6. John 14:6 nga popular kaya ng bersikulo daghang naka-memorize pero wa gyud sila kasabot niya. Unsa ang John 14:6? Christ said, I am the way and the truth and the life. No one comes to the Father except through me. Nana. Now, unsa man ang mga sayop nga paagi to be saved? Unsa may mga sayop? Kini-review na mga uning atong gisgutan ato lang nga labas sa imong panumduman. Atong gilabas sa imong panumduman kay ato excuse me kay naay tawag lang. Okay, so mao kini ang mga wrong ways to be saved na ay mga sayop nga paagi unsaon pagaluwas. Join a church. Mo pasakop kag simbahan o niya be baptized, pagbautismo, pabautismo, live a good life. Now, naidaghan kayong mga katawan do live a good life but they are unsaved, dili luwas tungod kay wa man sila motuo kang Ginoong Kristo. Na mga buutan, talahoron, halangdon, very good people gingon sa kadaghanan. They are good, upright citizens of the country. Kinamayuhan, kinabutanan, kanang ingon ta manghihatagon, simba, mga buutan. And yet they are unsaved, dili luwas. Inig kamatayan na nila, matingaan ni sila, uy, nganong niya magkuhin niya? Ako gatuo, ako buutan. You see? Unsa pa ubang mga pagi nga dili ka maluwas. Ang imong pag-iisa sa imong mga kamot. Raise your hands. Uban nga gatuo nga maluwas sila gina, isa silang kamot. Ako kang hulagwayo nini. The dying thief kadtong himalatyo ng kawatan dito sa kilid ni Ginoong Jesucristo sa dito gilansang sa cross. Na ang dying thief on the cross at our Lord's side, dili siya makaisa siyang kamot ngano man gilansang god yung duha ka kamot sa niya pag-isa na dili siya maluwas. Apan ni angkon siya ni Ginoong Jesucristo nga mao ang manluluwas. Unsa pa ubang mga pagi nga di ka maluwas? Be a member of a church. Wa pang simbahan itong panahon na, did not exist yet in the Old Testament days. So di ka gihapon maluwas. Niya ang uban may yun siya, walk down the aisle. Hala, lakaw gikan sa portahan ngadto altar kunuhay. Invite Christ into your heart. No, dili ka maka-invite. Di ka maka-invite kaya atong kasing-kasing is deceitful. Man's heart is deceitful na naspulong sa Dios. So dili ka maka-invite. Dili ka maka-invite. Pagtuo, ngano man ang inyong mga usbon nga ang gikinahanglan sa Dios mo maram pagtuo. Ngano ang imo pa mang dugangag invite. You see? Unsa pa uban nga paagi nga ilang gituan nga maluwas sila. Feel sorry for your sins. Mutampo ka na sa mong dughan diha. Mia culpa. Unsa pa diha? Dili ka maluwas. It's not feeling sorry for your sins. Believe. Maura na. Pagtuo lamang kang Kristo lamang. Kay the only correct way, God's perfect way, iyahan ni sa Dios, dili ni sa tao. God's perfect way to get saved is to believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Faith alone in Christ alone.
pagtuo lamang kang Kristo lamang. So, encounter with Christ either as a Savior or Judge. Pili. Inumdumini. Attitude towards Christ determines one's future in eternity. Ang imong pagtagad ngadto kang Kristo mo ay magadeterminar sa imo nga kaugmaon didto sa eternity. Ang mga karaang kanang Old Testament people naluwas kini sila pinagi silang pagtutok forward to the cross by faith. Pinagi sa pagtuo. Tanawa, pagtuo. Kita nga niya sa New Testament people, kita sa bag-o ng pakigsaan, naluwas kita pinagi usab sa atong pagtutok, direct sa atong pagtuo backward. Okay? Dito balik. Backward to the cross, also by faith. Pagtuo po. See? Christ died on the cross for all. Namatay siya dito sa cross alang sa tanan. Now, well, kini atong gipanghisgutan, review lang lagi ni. Kaya mo kini ang atong mahinungdanon kayong mga punto sa doktrina nga ginahanglan unsa na nagyud diha naklaro nagyud sa atong panumduman sa atong alimpatakan. Nasilsil na mo naman sa in English, it has already sunk in. Okay? Now, may usa ka butang na atong tukbilon usab. Ang mga katuyuan, hinunta, objectives, ang mga tinguha. I would like to point out, iningat to sa atong mga sukid sa YouTube o tingali sa Facebook nga inyong katunan ug browse ninyo kining atong Bible study through the YouTube, no? Ako ning i-point out sa atong mga subscribers, listeners and followers of the Balbido Evangelistic Ministry nga ang main objectives sa atong ministry mao kining mosunod. Ang tula ning labason, kalimot ng putingali ang uban. Ang atong tuyo sa atong pagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw nga paagi on a daily basis, usara gyud katumo. There is only one objective, major or main objective. Unsa? To make the Lord Jesus Christ number one priority in our life. Okay? Mao ni number one. In order to make Him real to our life. Nga tinuod, buhi, tataw, matuod, sa pabugos, timos, nga si Ginoo Kristo sa atong kinabuhi. We are not inviting people to join a religion. What ay gidang relihiyon din. In fact, religion is the opposite sa atong unsa baruganan. Okay? We are not inviting people to join a religion or a church. Wa tay magpa-under, magpaubos sa unsang mga congregation or church. Wala. We simply study God's Word nga mao ang kamatuoran. Unya, unsa pa? To learn the truth. Aron makatunan nato ang kamaturan gikan sa pulong sa Dios. John 8:32 unsay gisulti diha. You shall know the truth, and the truth shall make you free. John 8:32. And not to be deceived by false teaching. Nga dili kita malingla, malansis sa mga mini nga mga pagtudlo labi na karong panahon na. Nga unsa na gusto lang sila maminaw sa ilang itching ears, nagagilok ng mga dunggan, gusto nila makadungog sa mga positibo, maayo. Dili. Ang atong pag-isip ang mga negatibo, positibo, aron matandi gyud nimo. You see? Mao naginganlan sa in English. So, kini atong Bible study through the YouTube is in no holds barred. Way lipod-lipod. Mao na kung ikaw naigo, matay mahimo.
So, wa pa ka maigo, naigo ng daan ang nagtudlo. Okay? Kitang tanan, igo. Why exempted? Kitang tanan. Wag yo'y exception ini. Kitang tanan. Apan, kung imong dawaton sa positibong pagi, kini nga itong gisgutang mga pulong sa Diyos kamatuuran, then it becomes a honey. Kinatamisan, kinanindutan, kinalamian nga makaunsa hatag og kayuhan, benepisyo sa imong kinabuhi, makausab sa imong kinabuhi, makahimo sa imong kinabuhi the real meaning of life. There is meaning and purpose. Klaro gyud, tataw gyud nimo. So, ang atong pagtuon din is not to be deceived by false teaching. Nagtuon ta sa kamatuoran aron dili ta malingla sa mga mini nga mga pagtudlo. Nanumdum ka ba sa atong key nga dili ka malingla? Number 1 question, what do I believe in? Unsa may akong gituhuan? Ang ikaduha, why do I believe it? Nganong gatuo man ako niya na? Ikatulo, where is it found in the Word of God? Asa man na makit-i diha sa pulong sa Dios. Balikon ako kaning tulo ka mga steps, 3 steps not to be deceived by false teaching. What do I believe in? Why do I believe it? Where is it found in the Word of God? Okay? Unsa pa? Unsa pang mga objectives ning atong ministry? To grow in grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Pagsunod ka na sa mando sa Dios. Pagtuman ka na sa iyang mando. Nga patubuon ta diha sa kahibalo o grasya sa Dios ni Ginoong Hesukristo. Unsa pa? Other objectives. To be able to live an abundant, fantastic, fabulous life. Na mao ni ang description nga atong gihulagway kining atong gitun-an nga topic, the dynamic spiritual life of believers. To be able to live an abundant, fantastic, fabulous life. John 10:10 B unsa gisulti? Sa Juan 10:10, I have come that they may have life and have it abundantly. Na, I have come, ingon si Ginoong Hesukristo, may nagsulti nini. Ako mianhi aron sila makapanag-iyang kinabuhi o kanang maong kinabuhi abundansya. Na, progressive, productive. Mao na. So therefore, ang gikinahanglan ra, paminaw, ikaw nga nagasud. Sulod na nining atong Bible study through the YouTube under this ministry. Ang mga requirements lang nimo mao ni. Paminaw. Have an open mind. Bukas nga imong panghuna-una. Ablihi lang. Do not have a negative or closed mind. Have an open mind. Sunod. Have humility. Kay mao kini ang yawi, that's the key to be teachable. Dili ka matitsable, dili ka matudluan ko na kay pagkaunsa. Pagkampahitason. You have to put yourself under the authority of the Word of God. Not necessarily to the one teaching. Kaya ang issue nini is what? It is the messenger, not the it's the message, not the messenger. I stand corrected. Kaya ang issue nga itong giatubang mao ang mensahe, dili ang mensahero. Okay? Okay. Unsa pa? Kaya nga nugod, kining pagkamapaubsanon, ikaw nagabutang sa imong kaugalingong ubo sa otoridad sa Espiritu Santo nga mao nga atong magtutudlo sa kamatuoran. Siya. He is the author of the Bible and he is the mentor. He is the teacher of truth. Way lain. Unya,
Kaya nga no God, kining arrogante nga tao, pagka mapaytason, dili gyud siya matudluan. Unsa pa? Be objective, not subjective. Again, the message is the issue, not the messenger. Unya, unsa pa? Ibilin ng imong ubang mga pangunahuna outside of niya ng lugar nga imong gilingkuran diya samtang naminaw kaning atong Bible study through the YouTube. Okay? So leave your thoughts. Ibilin ang imong mga pangunahuna nga mga tawhanon. Leave them outside of that place you are in, except your focus and concentration on what is being taught. Unsay gitudlo sa pulong sa Dios. If you have these things today, kini atong gipangisgutan, then ang Dios Espiritu Santo nga mao lamang lagi ang bugtong magtutudlo sa kamaturan will take control of your mind. Siya na ang mudumala diya sa imong pangunahuna. Apan inumdumi kini. God is no respecter of person, age, profession, or status in life. Wa. Magobernador ka ba, mapresidente ka ba, janitor ba lang ka, unsa na, manager, kompanya, unsa, maabogado ka ba, mga doktor ka ba, unsa diha. He is no respecter of age, person, profession, status in life. God's word never goes back to Him. Void. Dili. Na nasa Isaias 55:11. Busa mo ning mga punto nga atong gida pagpahinumdum kanimo. Kining atong Bible study is not a joke. Dili ni ingon-ingon. Grasya kining gitanyag, giandam sa Dios alang kanato. Pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan. Narana nimo. Mutuo ka ba nini nga itong gipangisgutan o dili, ikaw mo higiagan sa Dios ang imong kabubuton. Okay. Padayon ta nga okay. Well, naibaw naman ta sa dangatan sa mga dili magtotoo. Okay? Kaya naghisgot man tag mga dili magtotoo o mga magtotoo. Nga ikaw nga dili magtotoo, huwag kahadlo ka. Huwag tayo katungod sa paghadlok ni mo. Bisan ang Diyos dili maghadlok ni mo. Igurang mo pa hinumdum, mo pa sidaan, mo pa hibangno ni mo. Ikaw nga dili magtutuong nagpaminaw ni nga itong pagtuon sa pulong sa Diyos. Matngunini, nga ikaw gihatagan sa tanang higayon, tanang kahigayunan, nga ikaw maluwas. Okay? No, tingali mo yung sa maliging taod-taod na mo ganiyang relihiyon. Mabito ng ubang mga pilsupo mo ug mo appeal ko sa inyo dihang grupo murag magsugod na po ko sa unsa grade 1. Whereas kung magpabilin ko nining akong pundok relihiyon nga giubanan, hapit ako mo graduate. Nakadungog ka ba niya ng istorya, ha? Na ubang mga pilsupo. Yes, I have a fellow believer na nagsangyaw sila. Unya mao toy unsa? Tubag niya itong iyang gisangyawan nga pamilya. Pagsud na nila yung unsa nga mo? Lain na mo pong relihiyon ng inyong ida? O dili sir, wa man may magdag relihiyon. Kamatuoran is pulong sa Dios. Ana na po ng inyong mga kamatuoran. Unsa man na? Amo kadto nagsulti akong igsoong magtutuo, iyang gisangyawan, nihina na siya bat-bat sa mayang balita sa kaluwasan, sige siya, ayaw na lang tiwasadoy. Kaya og mo, appeal ko ng inyong grupo, magsugod lagi ko sa elementarya. Ato ko sa manigingos mga katiwag iboy. Whereas magpabilin ko niya akong relihiyon, hapit na ko mo graduate. Piniluso po ba? Okay. Now, okay. Atong ipunting diha nimo dili magtotoo. Paminaw. You as an unbeliever, wala pa'y kaluwasan. Ang imong destino
Inigbiya ni mo ning kalibutan na, mao na ginganlas kadaghanag impyerno. Ngilngig, kuyaw, makalilisang, nga dapit, ug dili lang kay pila sa ka century, pila ka siglo kamo adto dito, kundi hangtod sa kahangturan, sa tumang kaguol, tumang kasakit, tumang kakuyaw, tumang kangilngig, tumang unsa pa. Grabe ang mga description di, horrible. You see? Mao na nga mao lagi na. Ug mamatay ang usa ka tawo nga dili magtotoo, mao na kinagrabihang matang sa pagkamatay. Mao na the inconceivable way to die is to die as an unbeliever, nga dili magtotoo. Kaya mao na dangatan sa usa ka dili magtotoo. Wa tay mahimo, wa ta magamagama nini. Dili ni tinumutumo o kanang hinimo-himo nato, naa sa pulong sa Dios. Unsay gisulti sa Juan 3:36, he who believes in the Son, siya nga nagtuo sa anak si Ginoong Jesucristo. Unsa? He who believes in the Son has life, eternal life. Eternal life nga imong makinabuhi dito sa eternidad sa langit. But he who does not believe in the Son, kang Ginoong Jesucristo, does not have life, but the wrath of God abides on him. Magkasuko, kapungot sa Diyos, magpabilin diha kaniya. O kanag wrath diha sa John 3:36, ikaduhang bahin, mao na ang linaw sa kalayo. The other name, impyerno. Og adto ka dito dili pila ka siglo, katuigan, dili, hangtod sa kahangturan. Na si Ginoong Jesucristo nagahimo og emphasis, nagapahinumdom. Nining mga gutloa karon nagpaminaw ka, ikaw nga dili magtotoo. Bukse ang imong pangunahuna. Ang samang Kristo, the same Christ, ang sama nga Kristo nga naghisgot bahin sa kahimaya sa langit. Kaya mo man naigisgutan Ginoong Jesucristo, the glories of heaven. Nagahisgot pod og naghulagway usa bahin sa pagkamakalilisang sa impyerno. Ang impyerno, tinuod og aktual gayud nga dapit, nga naa ang dayo na nga kasakitan din, anay mga tao nga anha magabayad sa ilang mga kasalanan. Anto nila bayre. Gibayaran na gud ni Ginoong Jesucristo apan ila magibalibaran. Magtuman man sila bayad silang kaugalingon nga ang tinuod, wa man sila ikabayad. Sa may ikabayad. Gibayaran ni Ginoong Jesucristo ang imong utang sa kasalanan. Didto sa cross, namatay siya didto. Iyang gibayaran, iyang gilukat. Okay? So gilukat niya didto sa cross. Og tungod kay imo manggidid, imo manggiwakli o imo manggisalikway ang iyang pagbayad sa imong utang nga adto ka magabayad sa imong kasalanan didto nining dapit kasakitan o nagingon og aktual, tinuod og aktual nga dapit impyerno. Ang kalibutan, the world, ang mga katawhan ba, ang kalibutan naghimo ni katawanan lamang labot niini. They make fun of it. Kaya di man sila matuo. Apan si Jesus, wa gyud mo himong katawanan bahin sa impyerno. Wara ba? He was dead serious. Iya hinuong gipasidan ang katawhan bahin sa kalayo, the fire of hell. Kalayo sa impyerno. Nanas Marcos 9:42 ngadto sa 50. Kini mihisgot og maugdang nga mga sugilanon bahi impyerno. Lucas 16:19 ngadto sa 31 og iya pagyong gipatin-aw kun nganong aduna may mga tawo nga musud sa impyerno og sa kapaitan nga ilang sination dihang dapita. Mateo 13:36 ngadto sa 43. Nagatuo ako
nga si Jesus nagatug-an sa unsay tinuod bahig impyerno ug nagatug-an sa kamatuoran nga siya lamang ang dalan ngadto sa langit. Mao na ibilin ang tanan mong kasalanan. Itunggian pinagi siya mong pagtuo lamang kang Ginoong Jesucristo lamang nga imong maluluwas. Og ikaw maluwas. Mao ra mong hangyo sa Dios, gipangayo sa Dios nga imong tuuhan ang gibuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. Kay kung imo nang isalikway, no, na dako nga unsa insulto sa labihang dakong gugma sa Dios nimo tao. Pinagis pagpadala siyang bugtong anak. Imagine, the only begotten Son. He sent His only begotten Son. Ayang hinigugmang anak, iyang gipada to die for you. Mupuli kanimo as a substitute. Yang tinuod ikaw ra bagyud untay bitayon dito, lansang dito sa cross. Tungod siyang pagkamakasasala. Apan si Ginoong Jesucristo may voluntaryo. Di ko gusto nga sila maimpyerno. Ako'y magpakamatay. Mo na yung ibuhat. Nagkaroon, 2,000 years ago katunay tabo, ang Diyos naghangyo lang, tuuhi lang. Tuuhi itong gibuhat sa akong bugtong anak. Tungod sa akong gugma nimo. Apan may yung kumagade kung tuo. Kasi, sayon raman na kayo, di ba na katuuhan. That's easy believism. Taghang duot sa katawhan karong panahon na. Mao na ilang unsa pagtagad niya na pagkaluoy, pagkamiserable, pagkalaot. Di amo nang adto ka dito magtingkagol ka dito sa eternidad sa impyerno. Ibaylo nimo na ang imurang pagtuo mo gihangyo sa Dios. Just believe. Ayan na dugangi. Kaya giingon ko na sa Acts 16:31 sa may giingon. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Period. Ayan na dugangi. Yung uban kayo dugang pa man kayo mura magkuwang pa. Tuor ta. Yung malangit ta. Kinahanglan po itong dugangan tingaling mga buhat. Atong pagkabuutan. Karong panahon na God. Ang mga tao, kung imong sangyawan, may labi na kung maghisgot na tag mga kasalanan na to. May sila, mo ko magkasaa ba? Maing tao man ko. Mo ko magkabuhat na, magkabuhat adto. Man, hinimbahon man ko. I'm a good person, so I do not need that. Namaon na. Nagiingon, that's it. Iya ka ng tinuyuan, iya ka ng kinabubuton, mo nagiingon sa prinsipyo, man is a product of his own decision. Buot unta ang Diyos nga ikaw mahimong mananaog, an overcomer, victorious person, by believing in Christ, you will be saved. Apan imo mangisalikway, so you become a what? A loser, a casualty, o ikaw produkto sa imong desisyon. Mo kini ang atong gisgutan dinhi pagpahinomdom ka nato niining mga butang. Dinhi lang una kita kutob, padayon kita sa paghisgot sa sunod higayon og mga adlaw, padayon kita sa atong spiritual momentum. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong tudlo ka na mong dugang pagyong mga kamatuoran nga among maggamit sa mga adlaw-adlawng Kristohanong pagkinabuhi nga ang among tumong mauman ang panag-iya, pag-angkon niya ng madagayaon, mapuslanon o mabulukon fantastic, fabulous spiritual life namo ingon nga imong mga anak. Salamat o Diyos sa imong pagpaklaro og dugang. Dili kami takos niini.
amo kining gidawat sa tumang pagpaubos. Ikaw man ang otoridad, ikaw man ang kamatuoran. Salamat ning tanan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.